Oh. Buto wala na gid man. Paano na ila mga estudyante hay? Nagpapagod sila students. Kaya na sila nag-usap sa pandemic na dahil naman sila. Oh. Pero kung kuha na sa list. Ay gali. Dumaan ko na iban bara nga taga Dipol sa una dira naghalin mo. Sa ilo sa Dipol. Mag-go lang. Oo, amugin man ako yun nan, mugid yang iyang ano. Oo. The excited. Oo. Oo. Oh. Ila kami. Sino? Ah, okay. Okay. Pagkapin. Pagkot sila.
Ay. Hindi, dito sa Robinson. Nag-college ako Robinson. Grabe yung balay ni Buso. Gandaan, ano? Oo, nanay, ginaparami. Ginatanaw na mo ni kay ginapagsini sa ipag- Di ba kaligid niya sa wala? Ah, oo. Very naway. Gary naway sila. Mga tumakas pala. Sabi yung O, diri akong shortcut. Ay, shortcut ko sa Imperial. Oh. $100, $250. kami nang sakay triage. Dire, sir. Sige. Okay na, de. Diri lang, Malibot boss. na puro, eh. Dira lang ako. Dira. Hindi, Malibot pwede ko ko, man eh. sa kadiretso. Malibot? Pwede sa kilid. Oh, may entrance na Sakay lang. ito. Pwede sa kilid. Ano may lagyan din. Oo. 105, boss. Plus 5 pesos. 110 lang. Natigil na nga. Oh, sige, salamat man. Sige din yan. Ako dito. Hindi, wala man ko pala. Okay, first trip. Salamat na. Thank you. Hindi na kita. Diri tarayad, Ariana. Okay. Dali. Ah, sige. Kakaduha. Lang. Tutuloy ko lang.